Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon, kiningin yung GMA Regional TV, Balitang Bisdak, ang bugtong kasaligan, kasandigan o karangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nalsaro. Nga magatod sa luwing dako og mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ug live sa GMA Complex sa Dakwan sa Subo, ako si Alan Domingo. Deepin official, di pahibaw nga buksan ng school year 2020-2021 karong Agosto 24. Exclusive UCT distribution sa Basak, Lapu-Lapu City, nagkagulyang social distancing YOSO. Upang nalista alang sa SAP sa Mandaue City, nireklamo kay dili gyud kwalipikado kay naay mga trabaho. Laing exclusive sa Talisay City, senior citizens ug mga mabdos apil sa gipalinya alang sa cash aid sa SAP. Exclusive gihapon, 2 anyos nga bata na apil sa listahan sa SAP beneficiaries apan ang amahan wala. Kaslunon nga frontliners unta karong buwana ni kanselar tungod sa COVID-19. Namugna nga kanta alang sa napiktuhan sa COVID-19 crisis. Ang kinabuhi na mong kabos, COVID-19 imong gipaantos. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Gipahibaw ni Secretary Leonor Bunes sa Department of Education nga posibleng sa Agosto 24 mo bukas ang klase alang sa school year 2020 o 2021. Sa report sa GMA News Online, gipasabot sa sekretaryo nga posibleng mahitabo kini pinaagi sa online tungod sa nagpadayon karon nga enhanced community quarantine o ngadto na sa general community quarantine nga gipatuman sa nagkalaing lugar sa nasod. Gipahibaw usab ni Secretary Bunes nga formal na natapos ang school year sa 2019-2020 niadtong niaging Abril 30. Apan giangkon sa kalihim nga dakong hagit sa Department of Education ang bag-ong teaching methodologies nga flexible learning option kun FLO nga gipaspasan nila paghanay sa pagkakaroon. Iyang gipahibaw nga may mga tungaan nga mga pampubliko o mapibado nga andam nga ipaagi sa online ang school lessons. Hinoon ang uban ipaagi sa cellphone o telebisyon o kaha sa radyo. Hingpit na usab nga gipasura sa DepEd ang pagpahigayon sa palarong pambansa o sa Brigada Eskwela nga saga ni pahigayon pipila ka semana sa di pa magbukas ang klase. Sa pagpadayon karong adlawa sa distribution sa 6,000 pesos nga Social Amelioration Program konsap sa Mandaue City, ano nagihapoy ng hinaot nga makadawat sa kwarta. Nagpatabang sila sa DSWD kay giingong nalista na unta sila apan wa mahatagi. Ang report ni Nico Sirido. Taas ang pila sa mga muklaim sa SAP sa Barangay Gizo. Gipaniguro sa mga opisyales nga bisan sa kadaghan, mituman gihapon ang mga tao sa social distancing. Sa distribution pananglit, no contact policy ang giimplementar. Ang ID sa claimant ibutang sa usa ka basket ug adto ra sab ibutang ang iyang kwarta aron makuha. Aron walay contact sir, walay contact. Oh, nagdakog alcohol, basket, nag-gloves ba face shield. Dili. Silalay mo punit.
Samtang padayon ang pag-apod-apod, daghan ang nagpakisayod sa DSWD nganong dili sila kwalipikado. Pasabot sa personnel, dili gyud tanan ang mahatagan, labi na ang mga nagtrabaho nga sektor nga dili kwalipikado. Kining duha nga managsilingan, nagpakisayod kay kuno ana-ana sa panga ng ilang payroll apan di gihapon sila makadawat sa 6,000 pesos. Pasabot sa taga DSWD, Natulong jud ka sa mga sektor mo na nga dili jud ka makadawat kay adto man mo sa duli i-address. Ay, sa duli jud sa inyong mong HR gianugnan ang duha kay dako na untag tabang ang kwarta. Dili ko kadawat. Ang iyang rason mo to kuan nakakuha na ko na sa duli ang akong pares. Mura ilang kuan pero pero skeletal force poli-poli sila sir. Dili sila yung permanent. Tapanding sa niya, close ang kumpanya niya. Gi-on ko na lang ko, on call niya. Kuwang yung income sa niya, kadig 2 ka oras, 4 ka oras. Niya, pila gipakaon pamilya mo. Ikaduhang adlaw karon sa SAP distribution sa Mandawi. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Sa pag-apod-apod sa Social Amelioration Program, itumausap ang mga sentimiento o mga isyu sa katawhan. Sama nining 2 anyos nga nalakip sa listahan isip SAP beneficiary. Ano ang exclusive report? Gibasihan sa talaan sa Social Amelioration Program ang 2015 Community-Based Monitoring System sa City of Fatima, Barangay Apas, diin nalakip si Jeren Ablong. Sa among pagsusi, nadumduman namo ang panimahay ni Jeren Ablong ug nasayra namo nga sa Mayo 19 mag 2 anyos pa lang ang iyang panuigon. Tungod dinhi, may mga pangutana nganong nalakip man ang bata sa 2015 Community-Based Monitoring sa DSWD. Mipil up sa form si Darcy Ablong, amahan ni Jerin, apan na-disqualify human sa validation. Apan dako ang iyang kahibuong nganong nalakip man ang iyang anak. Tumuni siya nalista? Nalista sa social amelioration sa Sitio Fatima. Pagkabalo nimo sa may imuhang Na-shock ko nya nganong akong anak mo nagwan. Ako tay adto sa barangay nya ni anak man ng mama nga huwata na lang ang tagi DSWD nga moari kay para ako na limuta na didto. Naglaom ta si Darcy nga makadawat tungod kay no work no payment siya ug nangyawat nga may maggamit sa birthday puhon sa iyang anak. Nabadaka siya nga gamiton ang ngan sa iyang anak sa mga mapahimuslanon sa higayon. Akong pangutan na kung mag-claim kay ako may ni-file ko nya sa akong pagkuan dili mo ko kakuan disapprove ko no. Ha? Disapprove ko no ko kay ako aman daw nya. Wala ko naglibog ko nga kung anak ko di makadawat ug ako. Gitataw ni Kapitan Virgil Cabigon, ang SAP iya sa DSWD ug ang barangay igo lang miabag sa ahensya. Nagtuo ang kapitan nga nalakip ang ngan sa bata sa profiling apan mipasalig nga dili makalusot ang tinunto tungod kay higpit man ang proseso nga gisubay sa ahensya. Actually, kana siya ang naglista na dili gyud kami. Ang nag-fill up sa form kung dili mama or anak. So, what yun may kabalo nga nganong nakalusot tong 2-year-old kid nga na-appeal sa beneficiary. Sa off-cam interview, nagduda ang GAD officer nga may technical error nga mao hinungdan sa paggawa sa ngalan sa bata isip beneficiary sa SAP. Iyang gipasabot nga sa profiling ilakip man sa paglista ang tanang mga sakop sa pamilya. Awag usab sa kapitan nga mas maayong hashasan ang 2015 nga listahan sa DSWD aron makorehian tungod kay adunay mga nangamatay na nga nalakip kuno sa talaan. So, at least lang naibawaan nga dili gyud siya pwede kadawat. Pero amo nang na-inform ang DSWD ana nga kato dili gyud to pwede kay 2 years old man. Samtang gisuwayan og kontak sa GMA Regional TV ang DSWD-7 apan way motubag. Ang istorya ni Darcy Ablong ug sa iyang 2 anyos nga anak, pipila lang nis mga sugilanon nga mitumaw karon kalabot usab sa pagpang-apod-apod niini nga social amelioration program gikan sa atong gobyerno nga ang ngayon usab nga mahatagan og katin-awan sa hingtungdang ahensya sa ato ang kagamhanan. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.
Sa Dakbayan sa Lisay, merkado sa Barangay San Roque, eksklusibong makumprahan lang sa mga mulupyo sa mong barangay. Samtang may bagong schedule sa usab karon sa nagkalaing mga barangay kung kanusa sila mahimong makapangumpra sa tabunok nga public market. Silian Singkulan sa report. Nagpagawas og executive order ang Dakbayan sa Talisay alang sa bagong schedule sa market operations. Kabahin kini sa restrictive measures sa Dakbayan aron kalikayan ang pagkuyanap sa virus. Kun kaniadto, 11 ka barangay ang makapamalit sa tabunok public market. Karon 7 na lang ka mga barangay ang tugutang makapamalit matag adlaw. 7 ka barangay ang gischedule matag Lunes ug Huwebes samtang 7 usab sa Martes ug Biyernes. Ang laing 7 pwede lang makapangumpra matag Miyerkules ug Sabado. Gilatid usab sa executive order nga bukas lang kini sa adlawng Lunes hangtod Sabado. Apan hinuon may mga exempted usab nga mga establishmento. Wala na Sunday. Sunday close. Starting this Sunday, it will be a closed day para sa markets, supermarkets, pag magpabilin ang some exemptions like the hospitals, medical clinics, and pharmacies. Samtang ang public market sa Barangay San Roque, bugtong mga mulupyo sa barangay ang tugutang makapangumpra. Regarding ato na EO, everything is temporary up until we find out the 48 swab tests sa Soto. Uban ni Renate Quiñones, Lian Sikulan, Balitang Bisdak. Inahan sa 9 anyos nga COVID survival sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, mi palanog ang pagpaligon sa kaugalingon o usa sa mga nakaluwas sa kanila gikan sa COVID-19. Si Luan Mirondina, adunay live update. May Bab, human maka-recover ang usa ka 7 anyos nga bata nga taga Barangay Gunob niadtong Domingo. Laing bata na usab sa naasoing barangay ang naka-recover ug nakauli na sa ilang panimay kagahapon. Siya na ang ikanapo nga COVID survivor sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Lang ni Ana ang gipakitang pagdaig o paghangop sa mga sakop sa crisis management team ni ining ikaduhang batang COVID survivor sa Dakbayan. Nag-inusara lang siyang migawa sa tambalanan tungod kay nagpaalim pa ang iyang 7 anyos nga manghod ug ang ilang ama-ama. Sa ilang panimay, naghuwat ang iyang inahan kinsa siyam kabuwang nagsabak. Way kabutangan ang gibating kalipay sa inahan dihang nakitang naka-recover na ang kamagwangang anak. Matod sa inahan, wa siya magdahom nga makauli na dayon ng iyang anak kay nagkaproblema sila sa bayranan sa tambalanan. Mukapin sa 50,000 pesos ang total bill sa 9 anyos niyang anak. Pag first ato, kamera unta pabayron kay kuan, dili man ko butante, diri kay sa koy ba man ko butante yang akong kaipon is naaman sa Mindanao nagbutar. Kana may protocol ang Lapu-Lapu bahin ana. Mauto na ngayon kung tabang ni Mayor ahong tan. Lisod sad kaayo na COVID patient na siya, unya unsaon man taon nila nga wa gid sila'y kwarta nga ikapagawas, no? Na sila puyo sa ato ang barangay sa Gunob. So mo na obligado gyud ang syudad. Abril 24, dihang nasutang nagpositibo sa COVID-19 ang duha niya ka mga anak ug ang iyang kapuyo. Siya ug ang iyang 2 anyos nga anak lang ang wa matakbuyi sa naasoing virus. Taliwa sa giatubang nga problema, naputos pa sila sa mga pagbiay-biay sa mga silingan. So para nako, dili ta angay mahadlok ana kung ikaw hugot kag pagsalig sa kahitasan. Parehan ako, mabdos ko, nadaghan kay na siya nganong nag-negative ko. Kay kung ikaw mulog kag resistensya nga ingon ana anang virusa, mulog jud kag resistensya labi nang mahadlok-hadlok ka. Parehong asymptomatic ang duha niya ka mga anak, apan ang iyang kapuyo gikinahanglan pang mapaubos sa dugang test tungod sa gipamati niini. Bab, sa pikas bahin na dugangan og laing COVID positive patient ang Dakbayan sa Lapu-Lapu, mulupyo kini sa Sitio Turil, Barangay Kanhulaw. Resulta gihapon kini Bab sa gipahigayong contact tracing sa naasoing barangay. Sa pagkakaroon, aduna nay 39 ka mga COVID cases ang Dakbayan sa Lapu-Lapu. Bab? Thank you so much sa Luan Mirondina sa imong live report. Mokapin sa 20,000 ka mga households gikan sa 80 ka mga barangay sa Dakbayan sa Sugbo
ang ipaubos sa massive testing sugod ug mga adlaw. Ania ang report. Number 075. Mipagawas og executive order sa Mayor Edgardo Labella aron pag-institutionalize sa program Balik Buhay, lakip na ang pagpahigayon sa massive community testing sa COVID-19. Ubos nini ang 20,363 ka mga household sa tanang barangay nga ipaubos sa rapid test sugod og mga adlaw. Nasukip usab ang kamanduan ang pagbutang og mga extraction site matag barangay ug dili house to house ang proseso. Samtang atong gitan-aw ang kinabuhi, atong giprotektahan ang panglawas o kinabuhi sa atong mga kaigsuonan. At the same time, ato sang tan-awon unya pohon kung mo arang-arang ang dagan sa panahon nga mabalik nato ang uban nga klase sa panginabuhian. Samtang gitug-an sa mayor atol sa live streaming nga adunay mo graduate sa mga isolation facility nga nakahuman sa ilahang 14-day quarantine period. Adunay 24 nga nag-negative apan gikinahanglan nga mausban og test sa ikaduhang higayon. Kung wala ta mag-massive testing, labi pa ni mga asymptomatic. Daghang wa mahibaw nga mga tawo nga kanang galakaw-lakaw sa daan. Wa na to ma-isolate. Duna na diay na sila'y positive na diay. So alam ka nako, importante gyud ang atong gihimo nga contact tracing o massive testing. Dili gid ni nato hunungon. Bisan pa ang sad reality nga nakapadaghan tan-awon pero dili man ibag-ong cases, confirm na lang ni sila. Samtang padayon ang paglain sa mga COVID positive gikan sa nagkadiyang barangay aron ihatod ngadto sa mga barangay isolation facility. Mokapin na sa 1,000 ang COVID positive sa siyudad sa Sugbo o gipanglantawan nga mas mudaghan pa kini nunod sa massive testing. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Moabot na sa 50% ang pag-apod sa Social Amelioration Program sa mga beneficiaries na din sa Region 7. Samtang kapin 50,000 ka mga food and non-food packs ang nahatag na usab ngadto sa mga lokal nga kagamhanan. Anang report ni Fee Marie Dumabo. Sa labing uwahing report sa Department of Social Welfare and Development kun DSWD-7 nga sukad Mayo 3, 530,955 na kapamilya ang nakadawat sa SAP. Musumada kini sa kapin sa 3 bilyones pesos. Nakakompleto nga lokal nga kagamhanan ng mga lungsod sa Pilar, Tudela, Puro, Madridejos, San Francisco, Carmen, Daan Bantayan ug San Remigio sa probinsya sa Sugbo. Lakip na ang Pilar, Lubok, Luay, Dimiao, San Isidro, Trinidad, Hitafe ug Sagbayan sa lalawigan sa Bohol. Nakakompleto sabang Balihermoso, Manhuyod, Himalalud, Basay ug Amlan sa Negros Oriental. Samtang gisugdan na usab sa pagpost sa DSWD diha sa ilang social media account ang listahan sa mga kwalipikadong makadawat sa SAP. I-launch ni siya sa DSWD aron doon na tayo transparency sa itong mga tao nga nakita na nila sa lista na-post kung ay dili na siya ngayon, palihog i-inform ang opisina. So, nahaman ni mga hotlines na nga gihatag and I'm sure the PIA also shared it tapos sa among Facebook. So, pwede lang yun mo kuan po sa among, mo padangat. Gituga ni Quintana nga padayno sa bagilang pagpanghatag og mga food ug non-food packs ngadto sa mga lokal nga kagamhanan nga nag-request niini alang usab sa libuan ka mga pamilya. Nakadawat na niini ang 59 ka mga lokal nga kagamhanan sa tibuok rehiyon. As of May 3, no, yesterday, ang atong nahatag na nga mga family food packs and non-food items ikabat na ngadto sa 53,721 ka mga pamilya. Ang mga family food packs and non-food items. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Fee Marie Dumabok, Balitang Bisdak. Human magpositibo sa COVID-19 ang 36 anyos nga kanipidiyal nga taga Catarman, Cordoba. Ipaubos usab sa swab test ang iya makabanay. Ganina na po kamasakop sa pamilya sa PDL nga nakauban niya o nahimamat niya sa iyang pag-uli gikan sa Mantawi City Jail. Yatong Abril 28 ang ikuan og swab samples aron masusi kung natakbuyan mausab sila sa naasoy balatian. Ang COVID positive nga PDL ikinahong i-isolate na sa usa ka facility sulod
raw sab sa barangay Katarman. Gumikan sa kasamtangang krisis karon sa COVID-19, hasta ang mga plano sa mga gustong magpakasal na apektuhan. Apan alang ni ining duha ka mga frontliners, ang true love makahuwat. Atong sayra ng ilang istorya sa report ni Lian Singkulan. Save the date. Ang sagad madunggan kung adunay kaslunon. Apan alang ni ining duha ka man naghigugmaay, move the date lang sa una ang ilang kasal tungod sa COVID-19. Sila ang kaslunon nga sila si Joval Canillo o Jean Ann Sulamo kansang kasal gikatakda unta karong Mayo 16 sa usa ka simbahan sa Barangay Lahog. Taas ang ilang love story, apan mas nahagit ang ilang paghinuwatay karon kay pareho silang nagtrabaho sa Philippine Coast Guard. Gani long distance relationship kun LDR lang una ang ilang sitwasyon kay di ma-assign sa dakbayan sa Sugbo si Jean, isip sakop sa Coast Guard Finance Service Unit, samtang si Joval tua sa Coast Guard Substation sa Tubigon, Bohol. Kami kaming gamping. Di lang para kay kaslunon mi, para po sa among pamilya nga naghulat in town sila dito kung kano sa amin makabalik, kano sa amin mahumaning COVID-19. Tungod kay duol na lagi ang petsa sa kasal, na andam na ang tanang gikinahanglan, gikan sa wedding dress, venue ug uban pa. Nahumana sabang ilang prenup photoshoot, diin gisulob pa nila ang ilang mga uniforme. Mga couples nga na-postpone nilang weddings, ug sa ubang couples nga na-postpone ilang weddings due to COVID-19, stay calm and relax because God's perfect timing is the best. Ang managtrato, nakadesisyon nga iuswag lang una sa laing petsa ang ilang kasal. Kanang sigurado nga di nagyud kini hamukon pa sa hulga sa COVID-19. Sa ilang LDR situation, may mensahe sila sa usag-usa, from Cebu to Bohol with love, ug vice versa. Everything will be back to normal para mapursunan nato ang atong mga plans. Be strong. Mag-amping nagapirme, naot nga piskay pang lawas ni mo diha. Ang ako lang mag-ampo ra dito. Lian Singkulan, Balitang Bisdak. Tubay sa paglugway sa enhanced community quarantine din sa dakbayan sa Sugbo, laing hugna sa mga relief goods ang giapod-apod sa Archdiocesan Shrine of St. Therese of the Child Jesus. Sa post sa social media, gipahibaw ni Ana Mel Magnolia Abella, presidente sa Parish Pastoral Council, nga nakahimo sila pagputos og 700 ka mga relief packs. Gitabangan kini pagputos sa PPRC, Parish Youth ug sa Team of Pastors. Sa misa Sine Populo, gipahibaw ni Monsignor Guillermo Gore, team moderator sa St. Therese, nga nakatigom sila og dulan 234,000 pesos gikan sa mga donasyon. 70 ka mga chapel leaders, siyam ka mga zone, bisangunan pagpili sa labing nanginahanglan nga hatagan. Mapasalamaton usab si Monsignor Gore nga taliwa sa kalisod ano gihapoy mga tao ug mga kompanya nga manggihatagod. Gani karong semanaha adunay kompanya nga mohatod og mga utanon alang sa mga parokyano nga mas nanginahanglan niini. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Pagapurabot sa 6,000 pesos ngadto sa UCT beneficiaries sa barangay Basak, Lapu-Lapu City, gidumog sa daghang mga tao. Social distancing wa matuman. Samtang barangay Bangkal, mga sakop usab sa BMO, gikatahong wa pasudla sa barangay Gymnasium. Si Luan Mirondina sa exclusive report. Sayo
pa lang sa buntag, naglinya na ang mga tao dinhi sa barangay hall aron mangayo og barangay clearance. ID o baka barangay clearance ang rekisito aron maklaim sa mga beneficiary ang 6,000 pesos nga unconditional cash transfer o UCT. Alas 12 kaganihang udto, migikan ang mga kawani sa CSWD, inubanan sa kapulisan aron makapang-apod-apod na sa matag barangay. Apan sa barangay Basak, ingon niini na kadaghan ang mga tao nga naghuwat sa gym sa Basak Elementary School. May mga nanaglingkod ng daan sa mga lingkuranan, samtang daghan ang nanagbarog. Alphabetical order ang gipatuman aron unta mashanay. Apan ang mga tao wa na naminaw ug nagdasok na sa matag lamesa. Ang barangay Basak ang labing daghang UCT beneficiaries gani moabot sa 1,214 ug gikinahanglan kining maapod-apod karong adlaw. Busa ingon na lang niini kadaghan ang mga tao nga midagsa karon dinhi sa Basak Elementary School. Pag primero, nindot ang dagan sa linya. Unya pagtawag sa liter nga number nga liter ba? Mo to nandumog tanan. Ako sang gikonsulta ang pulis ug makaya pa ba nila kay mangayo may reinforcement sa city if di na gid mada, or if worst comes to worst kanang undangon gyud siya. Kay andruli naman ang mga tao. Sa pagsusi sa mayor sa kahimtang sa Basak Elementary School, may pasidaan siya nga mopatuman sa social distancing aron mapadayon ang distribution. Mituman na hinuon ang mga tao ug hapsay na ang pagpang-apod-apod sa UCT. Samtang sa barangay Bangkal, gikatahong wa tuguti ang mga sakop sa BMO nga makasulod sa gym. Kagahapon pa nakadawat sa pahibaw ang mga sakop sa BMO sa barangay Bangkal apan tungod kay way klarong rason, mitungag hapon sila kaganiha. Ang BMO ang mi-assist sa mga sakop sa CSWD sa distribution sa 6,000 pesos. Kita sa barangay mayor's office, staff man sa mayor's office. So, nyamara, ang atong staff diri sa BMO, grabe ni sila talikamot na tama. Sa pagkakutlo ning balita, wala pa makuha og habig ang mga kawani sa barangay ug si Kapitan Eddie Quizon. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Pipila ka mga barangay sa Dakbayan sa Talisay nagsugod nagpang-apod-apod sa Social Amelioration Program. Lakip sa mga milenya, mga senior citizens o mga gasabak. Si Lian Singkulan sa exclusive report. Gipahigayon ang pag-apod-apod sa 6,000 pesos nga Social Amelioration Program sa eskwelahan sa Barangay Kansuhong. Usa sa milinya ang gasabak nga si Angeli Sabay. Matud niya nga nagpauban na lang siya sa iyang inahan. Oman niya, ingon man sila nga ako jud kuno dapat hadlok sad pero nanginahanglan man ta. Nagpakuyog usab si Miguel Wamar, 69 anyos, sa iyang anak aron pag-claim sa maong ayuda. Sir, dili hasol sir sa imong karte na mag-ari-ari pa ka? Oh, okay raman. Narbaho man gani ko ma'am. Og pananglit takbo yan jud ka. Mo kuan jud, maigo jud ka og pananglit mo kuan jud mo maigo jud ka. Kay magampol ta sa Ginoo ma'am. Lakip usab sa mga naghuwat nga makakuha sa cash aid ang mga PWD. Ikuan tong inyo mga sakop nga BHW nga kung naa may PWD, na senior citizen, na ay mabdos, yun na ipauna sila sa linya. Depende sa situation po, ma'am. If ever senior citizen na kuan, pwede lang hapon lang gihapon, ma'am. Pwede. House gihapon. Oo, kung panalitan ang situation, mag-lisod na siya ato sa venue, so hapon dapat house to house, ma'am. Hanay ra hinuon ang pag-apod-apod niini ngadto sa mga SAP beneficiaries. 8 kalamisa ang giandam nila nga gibahin subay sa mga sityo sa barangay. Lagyo usab ang mga lingkuranan aron mapatuman ang social distancing o gibantayan usab sa kapulisan ang mga naglinya aron makakuha sa cash aid. Uban ni Renante Quiñones, Lian Singkulan, Balitang Bisdak. Dili lang pagpatunhay sa kalinaw ang papel sa ang kapulisan ning krisis karon sa COVID-19, kundi lakip na ang pagpakatap sa saktong impormasyon kabahin sa COVID crisis. Mao kini ang gihimo sa men and women sa Police Regional Office 7 nga gipakita nila sa sayaw nga nag-viral karon sa social media.
Karong panahon nga pulos kitang tanan nga gihamok sa COVID-19, anay uban nga nangita lang yun og pamaagi aron nagud malingaw. Bisan unsa na lang ang nahunahunaan aron mahimong kalingawan. Sama na lang kinigipost ni Jumar Napoli sa San Roque, Macrohon, Southern Leyte. COVID-19, demonyo kagayod, pitakako karon wa nay sulod, ang kinabuhi na mong kabos, COVID-19 imong gipaantos, nahisama jud ka sa turista, tanang nasod imong gibisita. COVID-19 sa imong resulta, kami in town di makalakwat sa mga problema, ikaw ang nagdala. COVID-19 wala na mi kwarta, kana mo gusto kang mo biktima. Apan kami dili na kumpiyansa, karon kami. Samtang update ang mga kapuso ni atong labing unang pasyente sa COVID-19 sa lungsod sa Minglanilla. Nag-negatibo na ang mga pasyente kato nga naa magpuyo sa Lower Pakigni sa mga lungsod. Kini ang ipahibaw ni Dr. May Vicente sa Rural Health Unit via phone call. Samtang nag-negatibo sam sa swab testing kato dunay kontak nga mao ang iyahang boyfriend, igsuon og ang labandera. Dahan salamat sa mga kapuso nato apil na sa gawas sa nasod nga nakisayod sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ang inyong balita nga among balita tungod kay matag lokal nga balita mahinungdan. Kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak, buong puso para sa Pilipino. Ako si Bobby Nalsaro. Laing hapon mga kapuso.